Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Please turn with me to Romans chapter 6 verse 23 alang sa atong pagpamalandong. Ang giingon dinhi: tungod kay ang bayad sa sala kamatayon man, apan ang gasa sa Dios nga walay bayad, kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagpamalandong sa katapusang mga bersikulo niini nga chapter, mga kaigsunan, gihatag ni Pablo ang final nga mga katarungan mahitungod sa iyang pagtulunan, particularly sa bersikulo 12 ug 13. Ang giingon ni Pablo niini nga mga bersikulo nganong ang mga Christians dili gayud makapadayon sa pagkinabuhi sa kasalanan. Ang tubag tungod kay nahiusa kita diha kang Kristo. Namatay na kita gikan sa pagbulutan sa sala ug dili na kita ulipon sa sala. Gigamit ni Apostle Paul ingon nga pamaagi sa pagtudlo kining gitawag og comparison and contrast. Iyang gitandi ang kinabuhi sa Kristohanon ug sa dili Kristohanon. Gilarawan ni Apostle Paul ang atong pagkahiusa diha kang Kristo. Ang Kristohanon nga kinabuhi, mga kaigsunan, baliktad sa matang sa kinabuhi nga gikinabuhi sa mga tawo sa kalibutan. Ang mga tawo sa kalibutan mitugyan sa ilang kinabuhi ngadto sa sala, apan ang mga Kristohanon mitugyan sa ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang Kristohanong tinuod dili gayud magpadayon sa pagpakasala. Gumikan kay aduna lamang kitay usa ka agalon, usa ka amo, usa ka hari. Niadtong mga sulugoon pa kita sa sala, wala kitay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Wala kitay relasyon sa pagkamatarong. Kay duha ra man gyud ang kapilian, mga kaigsunan. It's either ulipon ka sa sala or ulipon ka sa pagkamatarong. Usa ra gayud ang atong amo. Niadtong giluwas kita sa Ginoo, nahimo kitang ulipon sa pagkamatarong. Gikontrolar na kita sa pagkamatarong. Ang giingon sa Romans chapter 6 verse 18 to 20, ang giingon dinhi: ug human nga mapalingkawas kamo gikan sa kasalanan, nahimo kamong mga ulipon sa pagbuhat ug matarong. So, kung ulipon na kita karon sa pagbuhat ug matarong, unsaon man nga usa ka Kristohanon magpadayon sa pagpakasala or mubalik sa karaan niyang amo, diin siya gigapos, mga kaigsunan. Sumala sa atong nakita ni adtong miaging mga semana, particularly sa bersikulo 21, mga kaigsunan, ni adtong dili pa kita Kristohanon ulipon pa sa sala, nagtuo gayud kita nga bililhon kaayo ang sala, pero baka kadto ni Satanas, mga kaigsunan. Wala gayoy bunga nga maayo nga mahatag ang sala kanato. Pulos kasakit lamang ang gihatag sa sala sa atong kinabuhi. Ang sangputan sa sala mao ang kamatayon, ug ang matang sa kinabuhi nato kaniadto makauulaw kayo nga hinumdumon, mga kaigsunan. Alang sa tinuod nga Kristohanon, ulaw na kaayo alang kaniya nga hisgutan pa ang karaan niyang kinabuhi niadtong nagkinabuhi pa siya sa pagpakasala. So, nganong hunahunahon pa man nato nga mobalik
niadtong mga butanga nga karon ato nang gikaulaw. Ang giingon sa Ephesians chapter 5 verse 11 hangtod sa 12. Ug ayaw kamo pagpakigambit sa mga buhat sa kangitngit nga walay mahimong bunga, kundili himuan ninyo kining dayag, tungod kay ang mga butang nga gibuhat nila sa tago makauulaw kaayong pagahisgutan. Sa ulaw gayud kaayo mga kaigsunan, ang katapusan or ang sangputan sa sala mao ang kamatayon. Ang bugtong bunga sa sala mao ang kamatayon. Dayon sa katapusan sa verse 22, naghatag na usab si Pablo og dako kaayong pagtandi. Ang bunga sa sala mao ang kamatayon, nga mao ang opposite or baliktad sa kinabuhi. Kinsa ang nakabaton sa kinabuhi, kinsa ang makasulod sa langit, kadto lamang mga tawo nga nahimong gawasnon gikan sa sala. Ang tawo nga naglakaw sa dalan padulong sa langit mga kaigsunan, dili na gayud ulipon pa sa sala. Iyang nadiskubrihan nga ang sala wala gayoy kapuslanan. Iya na karon kining gidumtan gumikan kay pagkaalaot lamang ang bunga niini. Ug mikaratil siya og dagan gikan sa sala, iya na kining ginalikayan kanunay. Kinsa ang padulong sa langit? Kadto lamang mga tawo nga nahimong ulipon sa Dios. Sila ang mga katawhan nga adunay bunga sa pagkabalaan nga dayag kayo sa ilang kinabuhi. Hebrews chapter 12 verse 14 ang giingon dinhi mga kaigsunan, paningkamuti ninyo nga adunay mabatunan nga kalinaw alang sa tanan ug pagkabalaan nga kung wala niini walay bisag kinsa nga makakita sa Dios. Sa tinuod lamang mga kaigsuunan, gipalingkawas na kita sa Ginoo, gisakbit na kita niya gikan sa pagbulutan sa sala, gikan sa panggobyerno sa sala. Ang sala wala nay awtoridad batok kanato, dili na kita nahailalom sa pagbulutan sa sala. Aduna na kitay bag-ong amo, ang atong Ginoong Hesukristo. Ilalom na kita sa jurisdiction sa atong Ginoong Hesukristo. So niini nga bersikulo mga kaigsunan sa Romans 6:23, mag-focus kita sa pagtandi nga gihatag ni Pablo niini nga bersikulo. Unsa ang kalainan sa kinabuhi ug sa kamatayon? Ang giingon sa Romans 6:23, tungod kay ang bayad sa sala kamatayon man, apan ang gasa sa Dios nga walay bayad kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So gasugod kini nga bersikulo sa pulong nga tungod kay, nga mo kini indication nga sumpay kini sa giingon sa verse 21 and 22. Sa verse 21, for example, gihisgutan ni Pablo ang bunga sa sala. Ang giisip nato kaniadto nga benepisyo sa sala, dili day kadto tinuod, baka kadto ilad kadto ni Satanas. Karon ato nang gikaulaw ang bunga sa atong kinabuhi kaniadto. Aduna lamay usa ka benepisyo sa sala, kamatayon kini mga kaigsunan. Dayon sa verse 23, gipresentar ni Apostle Paul ang lain na usab nga kalainan. Ang pagtandi niya sa duha ka butang nga atong pagapilian, ang bayad sa sala or ang gasa sa kinabuhing dayon nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo. So death or eternal life. Ang tanang mga tawo niining kalibutanan nabahin lamang sa duha ka kategorya mga kaigsuunan. Aduna lamay duha ka kapilian ang tawo. Una, pagadawato niya ang bayad sa sala, ang sweldo sa sala, nga mao ang kamatayon, or ikaduha, madawat niya ang gasa sa kinabuhing dayon nga dili takos alang kaniya, pero gasa kini sa Ginoo. So gibukhad ni Pablo sa atong atubangan ang duha ka butang nga atong pagapilian. So niining taknaa atong i-examine kining duha ka mga butang ug ang kalainan niini. Unang formula, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ikaduha, ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Hinaot nga panalanginan sa Ginoo ang atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang una natong kapilian, ang bayad sa sala nga mao ang kamatayon.
gilarawan ni Pablo mga kaigsuunan ang kamatayon nga ato kunong sweldo, atong kinitaan. Kung ang tao manggod mo trabaho, ang iyang expectation, ang iyang lauman nga madawat niya ang iyang sweldo, madawat ang suhol. Ug ang suhol sa tao mao kini ang resulta sa iyang pagpaningkamot. Takos niya kining pagadawaton. Ang usa ka matarong nga amo musweldo gayud og tarong sa iyang mga sulugoon. Mao kini sugo sa Ginoo sa tanang mga amo. Leviticus chapter 19 verse 13 ang giingon dinhi. Ayaw og hatagi og kalisod ang imong isig katawo ug ayaw sab siya og kawati. Ang sweldo sa usa ka sinuhulan nga sulugoon kinahanglang dili magpabilin diha kanimo sa tibuok gabii hangtod sa pagkabuntag. So sala day kining idilatar nato ang sweldo sa atong mga empleyado. Ang atong Ginoo mga kaigsuunan hustisya, makatarunganon gayud siya sa iyang tinagdan sa mga katawhan. Alang sa matarong, ang pagtagad sa Ginoo matarong usab. Ug alang sa dautan, ang pagtagad sa Ginoo mao ang iyang tunglo ug kapungot. Ang giingon sa 1 John chapter 1 verse 9. Kung atong isugid ang atong mga sala, matinud-anon ug balaan siya nga mopasaylo sa atong mga kasalanan ug pagahinluan kita sa tanang pagkadautan. So, sa mga dautang tawo, mga kaigsunan, ipahamtang sa Ginoo ang iyang hustisya. Ang giingon sa Matthew chapter 16 verse 27. Tungod kay moabot ang anak sa tawo nga kauban sa iyang mga anghel sa kahimayaan sa iyang amahan, ug iyang gantihan ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Romans chapter 2 verse 5 and 6 ang giingon dinhi. Apan sumala sa imong pagkagahi og kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon og tunglo sa adlaw sa kasuko ug sa pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Iyang gantihan ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Pero mga kaigsuunan, ang kamatuoran, ang takos nga sweldo alang kanato mao ang paghukom sa Dios. Kinitaan nato kining tanan ang paghukom sa Dios. Kay nganuman, kitang tanan nakasala. So kung paghahatagan kita sa Ginoo sa takos alang kanato, ang ihatag sa Ginoo kanato mao ang iyang paghukom. Mao ang silot sa walay katapusang pag-antos didto sa impyerno. Kinsa man ang mag-decide sa sweldo diri sa Pilipinas? Ang balaod sa Pilipinas. Dunay standard sa sweldo mga kaigsuunan sa matag probinsya or sa Manila or sa Cebu. So, sa Ginoo usab, unsa man ang standard sa paghukom sa Dios. Tataw kaayong gipasabot sa Biblia nga ang balaod sa Ginoo mao ang standard sa iyang paghukom. Mao ang basihan sa iyang paghukom. Gumikan kay maghuhukom ang Dios, aduna siya'y balaod nga basihan sa iyang paghukom. Gipasabot ni Pablo sa 1 Corinthians 15 verse 56 nga ang kusog kuno sa sala mao ang balaod. But pasabot, pinaagi sa balaod, masabtan gayud nimo nga makasasala gayud ikaw. 1 Corinthians 15:56 ang giingon dinhi. Ang lala sa kamatayon mao ang kasalanan ug ang gahom sa kasalanan mao ang kasuguan. Ang matag usa kanato mga kahigalaan misupak gayod sa balaod sa Ginoo. Mao nga hinukman kita. Gilarawan ni Pablo ang balaod ingon nga schoolmaster, magtutudlo. Nagatudlo ang balaod kanato nga kita adunay dako kayo nga salaod atubangan sa Ginoo nga takos kita sa iyang tunglo ug kapungot ug paghukom. Ug unsa man ang bayad sa sala, ang sweldo sa sala, matod pa sa atong teksto, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang giingon sa Ezekiel chapter 18 verse 20, ang tawong nakasala kinahanglang mamatay. Ang anak dili mag-antos tungod sa pagkadautan sa amahan, ni ang amahan mag-antos tungod sa pagkadautan sa anak. Ang pagkamatarong sa tawong matarong maangkon niya, ug ang pagkadautan sa tawong dautan maangkon niya. And of course, nasabtan nato mga kaigsuunan nga ang sala mao hinungdan nga aduna kitay pisikal nga kamatayon.
Matag usa ka nato magkatiguang, magkaluya ang atong lawas ug unod hangtod nga mamatay kita. Niadtong nakasala si Adan, nahimo siyang mortal, ug atong napanunod ang sala ni Adan. Mao gani mga kaigsuonan nga ang matag usa ka nato gipakatawo nga gikaluhaan na sa tunglo sa Ginoo. Ang tanang mga balatian, mga pag-antos, mga kasakit, mga kalisod nga atong nasinatian, kining tanan resulta sa sala. Niadtong unang kapitulo mga kaigsuonan, atong gibatbat dinhi sa kahanginan ang mahitungod sa espirituhanon nga kamatayon. Unsa man kadto, niadtong nakasala si Adan, namatay siya spiritually. Buhi ang iyang lawas, pero namatay siya spiritually. Ang iyang lawas hinuon nahimong mortal. Spiritually mga kaigsuonan, ang hunahuna o kasing-kasing ni Adan nahimong dautan kaayo, nangitngitan. Ug naputol na ang iyang maayong tinagdan sa Dios. Romans chapter 1 verse 21 nagaingon, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himaya ay ingon nga Dios. Ni gipasalamatan man kundili nahimong walay pulos ang ilang mga pangatarungan ug ang mga kasing-kasing nila nga walay kamatuuran nangitngitan. Walay exempted niini mga kaigsunan. Kitang tanan gipakatawo niining kalibutana nga nahimulag sa Dios. Nga wala gayud kitay abilidad nga moduol sa Dios ug dili gayud kita ganahan sa Dios. Wala kitay mabuhat aron bag-uhon nato ang atong kahimtang. Ang kamatayon nga gihisgutan ni Pablo niining bersikulo nato, mao ang walay katapusang kamatayon didto sa impyerno. Revelations chapter 21 verse 8. Apan alang sa mga talawan, sa mga wala nagatuo, sa mga dautan, mga mupatayay og tawo, mga mananapaw, mga mamaktulay, mga nagasimba sa mga Dios-Dios, ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang lanaw nga nagdilaab sa kalayo ug asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. So ang but ipasabot ni ining eternal death or kamatayon nga walay katapusan, wala kini nagpasabot nga mahanaw na totally ang mga nagantos didto sa impyerno, nga mura silang baki nga namatay, nga wala na sila'y consciousness. Ang but ipasabot niini mga kaigsuonan, buhi pagihapon hangtod sa kahangturan ang mga gitambog sa impyerno, apan ang matang sa kinabuhi naputol na gayod ang ilang koneksyon sa grasya sa Dios ug sa pagkamaayo sa Dios. Ang presensya sa Ginoo nga adunay pabor, giputol na ang pagkamaayo sa Dios. So mao kini ang sangputan sa tanang dili magtotoo. Wala na gayoy paglaom bisag gamay ang mga kalag didto sa impyerno. Wala na gayoy kaluoy, wala na sila'y pagkamaayo nga masinatian, pulos kasuko, pulos pagdumot, pulos pagantos didto sa impyerno. Mao kini ang kinitaan sa tanang mga katawhan, apil kita kung wala kita diha kang Kristo. Mao kini ang bayad sa atong sala. Makatarunganon lamang gayud kini kung ato kining madawat. Mao kini ang sweldo sa tanang mga tawo. Gipakatawo kita niining kalibutan nga gikaluhaan na niini nga sweldo. Mao kini ang atong kinitaan. Sa adlaw sa paghukom, dili kita makalaom sa laing matang sa sweldo. Ang bayad nga madawat sa tanang makasasala, mao ang kamatayon. Ang sala mga kaigsuonan, mangtas kaayo kini nga amo. Apan ang sala, dili gayod mupakya sa pagbayad sa sweldo sa iyang mga ulipon. Unsa man ang sweldo, kamatayon. Dili gayod makabsan ang sala ug sweldo. Kamatayon sa tanang mga sulugoon ni Satanas. Ang ikaduhang punto, ang gasa sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. So mao kini ang grasya nga atong gimantala gikan sa pulong sa Ginoo. Nga ang tanang mga magtutuo kang Kristo, imbis nga madawat nila ang sweldo nga takos alang kanila, nadawat nila ang gasa gikan sa Dios. Ug unsa man kini nga gasa? Kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo. Dili kita takos nga makadawat niini. Ang takos alang kanato ang kamatayon, ang eternal nga silot nga gipangayo sa hustisya sa Dios.
Apan dalaygon ang Ginoo, nagprovide ang Dios og gasa. John chapter 3 verse 16 ang giingon dinhi, tungod kay ingon na lang gayud ni ana kadako ang gugma sa Dios sa kalibutan, nga iya gayong gihatag ang iyang bugto nga anak, aron si bisan kinsa nga motuo kaniya dili maalaot kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Romans chapter 5 verse 15. Apan ang gasa nga walay bayad dili sama sa pagsupak, tungod kay kung pinaagi sa pagsupak sa usa ang daghan namatay, samot pagayong midagaya alang sa daghan ang grasya sa Dios ug ang gasa tungod sa grasya sa usa ka tawo nga si Hesukristo. Ang kinaiyahan niini nga gasa, mga kaigsunan, is that wala gayud kini merito sa atong bahin. Mao nga kung imong paliton kini nga gasa, dili na kini gasa kundi baligya na, imong gipalit ang baligya. Ug kung imong giisip nga ang kaluwasan bayad sa imong pagpaningkamot, dili na kini gasa kundi sweldo na. Ang gasa, mga kaigsunan, voluntaryo kini nga gihatag kanato nga wala gayoy bayad. Mao kini ang kinaiyahan sa grasya sa Ginoo. Abundansya nga grasya. Romans 5:21 once again. Aron nga kung giunsa nga ang kasalanan naghari diha sa kamatayon, maingon man usab nga ang grasya makahari pinaagi sa pagkahimong matarong ngadto sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Kini nga gasa, mga kaigsunan, libre kini nga kinahanglan natong dawaton. Kinahanglang atong isalikway ang atong mga pamaagi nga paliton ang kaluwasan, dili baligya ang kaluwasan, mga kaigsunan. Gasa kini nga madawat nato pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Dili nato pagaisipon ang kaluwasan ingon nga bayad. Dili bayad ang kinabuhing walay katapusan. Ang kamatayon mao ang bayad sa sala. Apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Ang garbuso nga tawo musulay gayud og palit sa kaluwasan, pinaagi sa iyang maayong buhat, pinaagi sa iyang pagkabuutan, pero ang atong pagkabuutan, mga kaigsunan, hugaw nga trapo lamang atubangan sa Ginoo. So dili kini makapalit og kaluwasan. Mao gani nga ang imbitasyon sa Ginoo nga moduol kita kaniya nga libre walay bayad, klaro kaayo. Ang giingon sa Isaiah chapter 55 verse 1, o tanang giuhaw, dali kamo diri sa tubig, ug siya nga walay kwarta, dali kamo diri, palit kamo og kaon, dali kamo diri, palit og bino ug gatas nga walay kwarta ug walay presyo or walay kantidad. So ang kaluwasan, mga kaigsuunan, gasa kini, libre kini. Kung unsa kadako ang silot sa sala nga mao ang kamatayon, mas dako pagayod ang grasya sa Ginoo nga naghatag og libre nga gasa sa kaluwasan. So libre kini, pero giimbitar kita sa Ginoo, giawhag kita nga muduol kaniya, maningkamot, mudagan padulong kaniya. Kinahanglan nga atong buhian ang uban pa natong mga gisaligan, ang uban pa natong mga gituuhan, kinahanglang isalikway nato kini. Kinahanglan nga ibalibag nato kining mga butanga, ang atong relihiyon, ang atong pagkabuutan sa atong kaugalingon, sa atong pamati, o kinahanglan nga ibalhin nato ang atong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man kini nga gasa, once again, gasa kini sa kinabuhing walay katapusan. Ang giingon sa atong teksto, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So mao kini ang kalainan, mga kaigsunan, pinaagi kang Adan, nakadawat kita og kamatayon, parihong physical death ug espirituhanon nga kamatayon ug eternal death. Pinaagi kang Adan, ang atong nasinatian pulos pag-antos niining kalibutana. Mao kini ang atong sweldo. Apan pinaagi kang Kristo, nadawat nato ang gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan, labaw pa kini sa atong eternal existence. Unsa man ang giingon sa John 17 verse 3, ug mao kini ang kinabuhing walay katapusan, nga mailhan nila ikaw ingon nga bugtong Dios nga matuod ug si Hesukristo nga imong gisugo.
So ang kinabuhing walay katapusan mahimong meaningful, gumikan kay kauban nato ang Dios. Atong makauban hangtod sa kahangturan ng atong Ginoong Hesukristo. Eternal life is Christ. John 14 verse 2 and 3. Ang giingon dinhi, sa balay sa akong amahan daghang pinoy-anan. Kung dili unta ingon ana, isulti ko ba kaninyo nga muadto ako aron andamon ang dapit alang kaninyo? Ug kung muadto ako didto ug maandam ko ang usa ka dapit alang kaninyo, mubalik ako ug dawaton ko kamo sa akong kaugalingon, aron nga kung diin ako, atua usab kamo. Philippians chapter 3 verse 8. Ang giingon dinhi, labaw pa niini ang tanang mga butang giisip kong kaalkansihan, tungod sa labaw pang pagkamahinungdanon nga mailhan si Kristo nga akong Ginoo. Tungod og alang kaniya giantos ko ang kaalkansihan sa tanang mga butang, o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. So, kung ang eternal nga kamatayon, walay katapusang kamatayon, mao ang existence, pagkinabuhi didto sa impyerno nga nahimulag sa Dios, ang kinabuhing walay katapusan, mao ang pagkinabuhi kauban sa Dios, sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, puno sa kahimayaan sa Dios. Eternity kini mga kaigsunan, mailhan gayod nato ang Dios sa tiunay gayod. Ang gasa sa kinabuhing walay katapusan, maangkon nimo higala, pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa atong teksto, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Si Kristo ang tinubda niini nga panalangin. Ang atong tibuok nga kinabuhi na angkon nato, pinaagi kang Kristo. For of Him and through Him and to Him are all things. Gihimong tataw gayod ni Apostle Paul nga ang kaluwasan pinaagi lamang kang Kristo. Pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong na angkon nato ang kinabuhing walay katapusan. Romans chapter 3 verse 23 and 24 ang giingon dinhi, sanglit ang tanan nakasala ug wala nakakabuot sa kahimayaan sa Dios. Sila karon giisip nga hingpit sa iyang grasya, ingon nga gasa pinaagi sa pagtubos nga anaa diha kang Kristo Jesus. So pinaagi lamang gayud kang Kristo mga kahigalaan. Romans chapter 4 verse 25. Nga gitugyan ngadto sa kamatayon si Kristo kini, gumikan sa atong mga pagsupak ug gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipon nga hingpit. Romans chapter 5 verse 17. Tungod kay kung giunsa nga pinaagi sa pagsupak sa usa, naghari ang kamatayon pinaagi sa usa, ang nakadawat sa kadagaya sa grasya ug gasa sa pagkahimong matarong, samot nga maghari sa kinabuhi pinaagi sa usa, si Hesukristo. Again, mga kaigsuunan, pinaagi lamang kang Kristo, madawat nato kining maong gasa sa kinabuhing walay katapusan. Gasa sa relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Yes, ang kinabuhing walay katapusan usa ka gasa, pero adunay nag-antos og duro aron maangko nato kini nga gasa. Si Kristo nga namatay didto sa cross, iyang giula ang iyang dugo ug ang iyang pagkamatarong, iyang gihatag nga libre sa tanang naghinulsol sa ilang sala ug nagasalig lamang kaniya. Si Kristo lamang ang nakatuman sa kasuguan sa Ginoo ug si Kristo lamang ang nakatagbaw sa hustisya sa Ginoo. Pinaagi sa iyang dugo, gumikan kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug kung walay pag-aga sa dugo, walay kaluwasan, walay kapasayloan. Si Kristo nag-antos didto sa cross, iyang gidawat ang bayad sa sala nga mao ang kamatayon, pero dili niya sala sa mga katawhan nga iyang gipulihan. Siyang nahimong kapuli, iyang giula ang iyang dugo alang sa iyang mga katawhan. Busa higala, ayaw na paglangan-langan, ayaw gayod paglaom nga madawat nimo ang libre nga gasa sa kaluwasan kung nagsalig ikaw sa imong pagpaningkamot. Higala, libre ang gasa sa kaluwasan, libre, wala kini bayad, dili kini baligya, pero kinahanglan nga maghinulsol ikaw sa imong sala. Ang kuno nimo nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon,
Kinahanglan nga ibutang nimo ang imong pagsalig kang Kristo lamang, ingon nga kapuli nga nag-antos didto sa krus sa Kalbaryo, midawat sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios, aron ikaw, kung ikaw maghinulsol ug mosalig lamang sa Ginoo, sa iyang dugo ug pagkamatarong, maluwas gayud ikaw. Buhata kini karon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.